Megs, maayong adlaw sa tanan. So, magluto na po ta another recipe for breakfast. Ang corn tuna with repolyo or cabbage. So, nagpainit na ko og mantika and then gibutang nato ang ahos. And i-mix nato siya. Ihulog na nato ang i-mix na nato ang sibuyas bombay or onion. And then, ibutang na nato ang tomato or kamatis. And then, i-mix lang nato siya mga megs as usual. So, mix. And then, ibutang na nato ang San Marino corn tuna. So, lami kay na siya megs, no? Ang corn tuna. Ang akong napili na ibutang is katong with chili para medj halang-halang siya gamay no or spicy. So, lami siyang spicy gamay. Dili kay po siya sobra ka spicy. No? Carry lang siya. Pwede po kaunra sa mga bata. And then, ato siyang i-mix. Halo lang until na murag maluto na siya gamay. Actually, luto naman na daan ang corn tuna. Pero painitin lang nato siya sa magkika. And then, ibutang na nato ang atong vegetable na cabbage or repolyo. Oh, very nutritious na pud mga omega. So, mas maayo nga naatay gulay always sa to ang menu. At least ang mga bata makakaon sila og nutritious nga pagkaon. And then, butangan nato siya salt and pepper. As usual na pud mga megs, partner lang na sila. Salt and pepper. And then, nakoy gibutang gamay megs na nor na magic sarap para pangdungag sa kalami no, or sa flavor. Pero depende lang sa inyo ha kung gusto niyo butangan or pwede na pagwala. And then dali lang kay siya mga megs no. And then nagdungag og asin mga megs kay murag kulang to akong nabutang na asin. So dali lang gid siya kaayo sundo na nga to ang recipe mga megs no. Very nutritious, easy and simple recipe corn tuna with cabbage or tuna with repolyo. So, okay naman mga megs, cook na siya. And muna ni siya ang final. Thank you mga megs and daghang salamat.